Nalagi kabayo ani no? Aja pa ani kay naay kabayo. Ano na, kopra? Kopra. Alam ay, kaya masunod. Bitaw. Pwede ko sakay. Alam manipa laban na. My God. Uy, Amerikano lagi ni siya kay puti. Ano mo to? Alaban di ka chi. Uy, may pa siya. No, kay ka lang kuan. Dito ka tanaw na ba sa likod mo? Masinamita lang. Wala manipa, Jude. Uy, kumatamin. Why? Mayon, okay. Kuan siya. Kanang musunod. Musunod ra, buutan kay kabayo ada. Uy, bugat baya po na, no? Kuan sa iko. Natiaw ba po na, oh? Sa ato kay kuan man, kanang kabaw, no? Oo. Wala may kabayo. Hoy. Usa ha, kay... Pahaway sa siya kay gikapoy. Laki mo din na. Malaki? Oh, okay. Ay, may pa siya kanisunod siya buutan ng kabayo, oy. Sundan ka na ron. Kung masipa, bitaw ta, da. Ay, tagbaw. Alaman. May pang kabayo, nagbitbit na siya og kupras. Asa na ni mo ibaligya, kabayo? Basin. Pangulik lang po sa imong bahin. Wade iga, kuan iya ha kay ganang kuan man. May pang kabayo, oh, tanawa. Paspas kay siya. Sa isa. Nakabago na siya, oh. Uy, na, uy. Kapoy, ganit ta, nga layo. Di man nakapuyo ng kabayo man. Suy. Dako apod ni kaing bato, oy. Na, ug baligid siya ta. Uy, Diyos ko Lord, ma. Gusto ka ni pagkuhan ho, di ba? Ambot Ano na na. siya? In nature na dyan siya. Ito na gina nga pagka-form. Bitad, dako ka. Bato nga mo dako. Oo na, basin mo ni. Bitaw. Magkadako. Asa naman to atong mga kauban? Ay, ambot, saan na sila? Ikapoy na mo diha? Yes. Ay, pastilan. Wala na kaya ng powers kong mag-backlight. Asa man ibaligya ng mga kupraas? Ani? Sibutad pa? Isa lang mo na ulahi. Ay, ambot lamang. Wala isa wala ulahi. Kita mo tayo gaon nagkanaog. Asa man ni dapita, oh. Kalilig. Kalilik. Sa amo akay napoy kalahi. Kaya ito. Say thank you. Thank you for watching. Thank you and subscribe. Kapoy na. Kapoy na more. Ada na magbulay-bulay. Asa man na day baligyaan nan ana. Oo, kuan man ana di ay. Baligyaanan. Pastila na kabayo. May paad. Ano kay mga kabayo ilang kuan. Hoy, what type fish shield? Dato na ako dalawan na ako. Okay, selfie. Mag-selfie dato sa kabayo. Karon pa lang kana agad. Malagpot man jud mo ana baba. Okay na, thank you for watching. La sige ron kay masipa jud ka na ron. Thank you. Ito ba? Ito kitinalawan Ato? ako. La may gusto na nimo oy.
Nakira